Usa sa nindot nga makutlo nato diri sa unang pagbasa kining pag-ingon ni San Juan nga ang tinuod nga nahigugma or ang timaan nga kita anaa na sa tinuod nga paghigugma mawagtang di ay ang atong mga kahadlok. Wala na tay kahadlok ba? Kay ang kahadlok kuno nagpasabot man na nga doon na patay giatubang nga silot. Pasabot napay umaabot nga silot sa sala. Nya wala pa ta mahingpit sa paghigugma. Lingyay mong tupad. Ing nawa ka mahadlok anang imong naong. Wa mo mahadlok sa inyong naong. Hadlok matiguang, hadlok mabati ang naong, hadlok mahimong katawanan, hadlok nga biay-biayon, ang naong palandaan. Wa pa nay labot sa atong estados kinabuhi. Ug ang mga tao nga imo kunuhay in quotation gihigugma. Naan sa kay kahadlok nila, hadlok kang mobiya, hadlok kang nga masakit, ug labaw sa tanan hadlok nga mamatay. Ngay magsigig paampo nako pader, iampo in taon ang akong mama nga maayos iyang sakit. Nako pilay edad 89, nako ayaw na lang na. Kapuya iampo anang 89 years old nga maayo sa sakit. Hangtod 89 na ang edad, ang imong pangayoon maayo ra gyapon sa sakit. Grabihan nimo no. Dili pa jud ka kadawat. Ana ba? 94, 95 na edad, maglisod naglakaw, hala bit-bit anang tubig kay pabinditahan kay mo iyang imnon para maayo ang sakit siyang tuhod. Nako pastilan, ay napagdaan ng tubig ay. Mamasin pa gyud ba? Wa gyud ka matagbaw sa gihatag sa Ginoo nimo for 90 years. Sige lang ya pong kagpangayo. Panghatag na kaway. Di ba? Panghatag na. Kay kana manggong nahigugma, manghatag mangguna. Ni ang taong manggihatagon, way kahadlok. Kinsa may kasagaran yung mahadlok, kana magsigig tigom. At tanawa, magtigom ka, di ba? Sugo di ka gunahon, di ba kanilungkabon, magunahon na kasi mong kural, mubo man kaya mong kural, oy, ako ning patasan. Mag-anam na taas. Kanang kural, kasagaran yun, kanang kural, di inon sa tanang higayon, kanang kural, pagpakita gina nga nahadlok ang tag-iyas balay. Na ako'y naagi ang balay nga naa siya daghan kay mga tanom o mga kanaba mga tanom napagani gyud mga pinya, napay mga orchids, napay kani mga tanom bitaw nga ornamentals nga mga mahal kayo. Pero ang iyang balay daplin sa karsada, wa gyud kural. Way kural. Akong gipangutan na kausa ang katong nag-serve dito kay man may magka-istorya sa tagiya nako. Ngano man ni kural way nangawat siging kawat pa dire. Nako niya sa iya raman sang butangan og balik. Moingon raman sad siya, para sa to nila. Di ba? Ang inyong balay na kural. Mga buangon mo. Dahil doon na sa ilaing meaning sa kural nga dili bungas kahadlok. Unsa man? Pagtabang sa atong isig katao nga dili matintal sa pagbinuang. Mutabang ka ba? Pero andam kang moable sa imong kural kung naay manuktok. Dili kay nangural ka, kay dili ka moable sa mga wa nimo magustuhi. Andam kang moable sa tanan nga manuktok sa inyong pultahan. Kana mo nay kural nga makapalangit. Pero kana ganing kural nga di jud ka gustong moable o kung moable butangan din nimo no trespassing, beware of dogs.
Kay imo yung ipapaak sa ero o imo bakang pusilon basta mo kat-kat or mo sud sa koral, kana makapa-impyerno na kahadlok na. Kana sang magsigig pakolor anang buhok, sigig pintal anang naong, kana kahadlok yapon na. Kahadlok. Mga kahadlok ba? Wap agid kay gugma. Panumpay anang mga kuko, kanang mga pilok, sumpayan. Grabiha, bisag pilok na gamay na kadip na hapit makita. Sumpayan, pagyod, kana mga kahadlok mana. Kanang magsigig patato, daghang ig patato. Mga kahadlok ba nga di na kumuin sa among barkada, di na kumuin sa akong mga kaberks. Ang bisyo, kanang bisyo, inom, sugal, panglaki, pangbabay, kana pangurakot, kahadlok yapon na. Kinsa maroy minus og kahadlok sa atong mga politicians? Marcos Group, Duterte's Group, o Dilawan, Pinklawan Groups? Kana bang murag relax sila ba? Dili kay sila daghag gibuhat nga murag ratul-ratul ba? Kinsa man, Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawan or kamo nalay analyze. Nga nindot kayong pilio nato nga masunod natong leader sa atong nasod, kanang way kahadlok. Kanang way kahadlok ba? Kay kana laging kahadlok, wa nay gugma. So kanang mga taong way kahadlok nga mo butyag yung unsay iyang baruganan, musulti yung unsay iyang nakita nga kamatuoran, kana angayan ginang mudas nasod kay duna nay gugmas nasod. Pero kanang luos lag pamakak, luos lag pangilad, daghan kay gisulti, way kamatuoran, ang isulti niya dili mao'y mahitabo inigbuhat, ay di nataana nila ang ilang grupo kay wa man ay gugma para sa nasod. Ang gugma ana para sa kaugalingon. Karon gani wap masulbad kadtong mga insertions niadtong 2025 nga gitawag nila the most corrupt budget 2025 nga budget. Karon sa 2026 na gipistahan na sa komentaryo nga ang gipang insert og balik nga dagko kay nag adjustment paghumans by camp ang mga ayuda na sad, mga ayuda kana bang mga discretionary budget ba, ang mga unprogrammed ingana mga ayuda mo na say gipang insert og dagko kayo. Ang gagmay nun kayo kadtong mga programmed, kadtong specific yun nga para sa mga kaayuhan sa tanan ni gagmay. Pero ang didagko saka na sagbalik gipamun-an og tag 20 billion 50 billion, tag 10 billion ang ipangpuno ang mga ayuda. Kana bang dali ra kay panghatag-hatag sa mga politicians. Pasti lang paita. Lain na sa ning trillions ang mawa nato kay mangutang baya kunutag mga around 2 trillion aron makompleto ang budget nga 6.7 something trillion. Unya ang mga 2 million ana utango na sad nato. Unya ang kurakuton ana naa sa mga 2 trillion. So mangutang ta para kurakuton. Kinsa may nangurakot? Wa pay nasakpan hangtod karon. Pero naay korupsyon, pero wa lang gyoy nasakpan. Unsa may inyo anang analysis? Wa may napriso nga matawag nato gyud mapinpoint nga mao gyud utok sa korupsyon. Pero naa ang korupsyon. Tungod na kay kani manggong way gugma dili sad na kapuyo sa kamatuoran. Ug unsa may hinungdan nga wa tay gugma, wa tay connection sa source of love.
Matod pa diri sa atong unang pagbasa, kun ang Dios nahigugma kanato niining paagiha nga nagpakamatay gid siya para nato, kita sa dunta mosunod sa tataniya. Ato pa connected ta ba sa iyang kinabuhi. At tanawa si Jesus sa atong ebanghelyo, humanyag pakaon sa mga tao nga iyang gihigugma, iyang gipapauli, kay busog naman ang iya sa mga tinunan, iya sang gipasakay sa sakayan. Ngano man siya mukuyog, kay magampo siya. Nakig-connect siya sa iyang amahan nga iyang gihigugma. Tanawa ka mo diri, mo seryoso kog wali. Ana dayong ana dayong. Masama mo din nang ampo o nang atog. Nganong mudungoy man dayon, mo ana man dayon. Maklaro man, abi ninyo di mo makita dire, kita kayo. Ang pag-agas nila sa inyong laway mo iwa pa na ako makita. Di pa magana makita. Pero ang pag-ana sa inyong mata, klaro kayo. Mangita gyud mo kanang i-entertain gyud. Si Kristo didtos bungtod nagampo og nakita niya ang problema. Kani bitang taong maampuon, makakita na sa problema o sa solusyon sa problema. Pero kanang taong dili maampuon, di sa na siya kakitag problema nga katilingbanon, yawasan na siya solusyon. Lingiyay mong tupad, kablita og natog, ing na unsaroy problema sa atong parokya. Sige, kablita ba? Unsay problema? Dili mana salat ang problema. Ang problema, wa tay kumbinto, gubaon atong kumbinto, nya wa patay, napatay CR, napatay bell tower, napatay adoration chapel, napatay kanini ang mga lingkuranan nga ato pa ning ilisdanan kay gubaon na to apagitay CR sa minteryo nga ato pang trabahoonon, napatay himuonong mortuary, ana. Mo ni atong problema. Unya unsa may solusyon? Kusga. Kana. Kapila man ta mo palit og slot. Matod pa sa akong amiga, padir nakapalit aka ni bisita dire ba online parishioner na to. Proud gyud kay siya, padir nakapalit na bi ako sa imong slot. Ako kanusa man siya 2 years ago. Ko ayaw sa taon, kanang ipaspas na jud. Unsa man day padir ang pagpalit nako kun mahimo kada gyud semana. Palit og slot kada semana. Tagpila man ang slot padir? 100. Kana ready ay bisag kada adlaw nako hilas bi animo. Puy ina. 100 naman day ko no. Pwede ra ko dog kada adlaw. Lingay mong tupad. Ina ka-afford kag kada semana 100, ina kada lang semana 100. Kaya dili. Ayo lang ng ngab-ngab ng baba ninyo. Congratulations. Makaya ako mong i-update sa atong halin sa salat para makaibaw mo nga bisan tinuod og di kayo daghan ang magsigig palit. Kita din hindi kay ta daghan pero ni irog-irog baya gyud. May kayong pagka-explain ni San Juan ang unang pagbasa nato, naghisgot siya nga maghigugmaay gyud ta kay ang Dios gugmaman ang naghigugmaay nakaila sa Dios. Ang wa maghigugmaay wa kaila sa Dios. Lingiyay mong tupad ing na nakaila gyud kas Ginoo. So ang tinuod gyud ang nakailas Ginoo mahigugma gyud sa iyang isig ka tawo. Ngano man kay ang tawo manggod mao gyud ang larawan og kasamahan sa Ginoo. Doon na ganitay usa ka tawo nga atong dumtan or atong kontrahon nga murag tan-aw na to niya, murag dili na siya tao, kana wa na ta mahigugmas Ginoo. So kanindot di ay no kung
tinuod kitang naay gugmas Ginoo. Di na kita mag-away. No? Kinsa dinhi ang wa na gyoy gidumtan, wa na gyoy gikalagutan, taas ang kamot. Maayo. Congratulations. Wa katunga. Ato pa kamo na agi dayon man gikalagutan. Anos amo na kutob ang inyong gikalagutan? Kutob kanus apa mo na sunod tuig pa? 2026 naman ta karon. Ano sa pa mo na 2028 na lang na ninyo balikan humang eleksyon. Ano tayo national election kuno 2028 ambot madayon pa baka na. Mao na mga igsoon gugma. Pero ang pangutana unsaon man paghigugma ang atong isig katao ug kinsa man say unang mahigugma. Amo na una diha. Nilingay mong tupad na pwede ka mahigugma nako. Tingnan ko no. Nga maingon man sana siya, ikaw lay higugma nako. Amo na mag-contest na. Kinsa may unang mahigugma be? Kinsa magi unang mahigugma? Ayaw lagi na iapil ang Ginoo. Kita ba? Kita na to ba? Kinsa may unang mahigugma? Ang unang mahigugma kana gyung tao nga labaw sa uban. Ang kaning ubos mao gini siya'y higugmaon. Ang labaw mao'y mo higugma. Sa ato rong pundok dinhi kinsa may labaw, ako o kamo? O di ako'y unang mahigugma ninyo. In terms sa kwarta, kinsa may labaw, ako o kamo? O ako gud say ako wa man ko'y trabaho. Wala ko'y trabaho oy naon sabi amo diha. Wa sa ko'y negosyo. So in terms of kwarta, kinsa may labaw? Kamo kay naamoy trabaho, naamoy negosyo, ako wa man. Sige ra man ko dirig misa. Og di gid mo muhog sa kolekta, pasabot wa ka nahigugma sa labing ubos ug ang labing ubos mao ang pare. Kay way trabaho. Oh, na siya. Nya kay di man mo muhog sa kolekta, di wa ka kailag Ginoo. Pero muhog kas kolekta, nya mo palit pag yung kag slot. Unsa man na? Nahigugma kas Ginoo. Muna ang labing ang naas babaw mao gyud mahigugmas dias ubos. Muna ang pag-abot nas panahon nilang Kristo, ang una yung nihatag og gugma si Kristo. Unsa may una niyang gihatag nga gugma? Ang pag-ayo sa mga masakiton. Ang himsog og lawas labaw gina siyas masakiton. Mo na iyang gihatag ang kaayuhan. Mo to daghan kay mga tao ni kuyog ni Hesus. Libuan ka tao. Di na ko ma-imagine unsa kadaghan ang mga tao ni kuyog ni Hesus. 5,000 ang mga laki ra. Wa siya magamit og microphone, wa siya magamit og megaphone. Nagsulti siya sa mga tao nga nagpundok 5,000 kapin ka mga tao. Mabati man siya. Suga kag tingog atong Kristo mo ram tingog trompa yang tingog. Nambot lang mingaw ba nga. Naabiya sila daplis dagat. Daplis dagat. Unsa may mahitabos daplis dagat. Kasa-kasa man ginang mga balod. Napayhangin. Nya naa sila sa kuan, naa sila sa bungtod. Kanang bungtod suway ragod bisag magpabuto kas bungtod og kanana ang kuan kanana ang libintador ba. Mura ra nagkahoy na bali, dili na mulanog basta nakas bungtod. Nya Kristo gatudlo man sa dito sa bungtod. Anong mabati man siya? Tungod kay kani manggong gugma mga igsoon, makabati ni bisan gani guway tingog makabati ka. Ang mga tao manggong nikuyog niya nahigugma niya. Nya siya sad nagikuyogan nahigugma sa nikuyog niya mo na makadungog yun.
Tanawa ng mga maghigugma ay makadungog bago ka silang istorya. Di oy, maghinunghungay lang. Nya magkasinabot sila. Usahay gani, matara nila ba? Makabati na sila sa ilang mata. Kabati din mo na inyong mata. Naiisulti ang ilang mga mata. Kamo kasuway magi mo sa una nga uyab-uyab sa mo sa una. Karon ay lang karon kay mga siga naman kay mong mata mo tan-aw sa inyong mga bana. Lorat am na inyong mata. Pero sa una ba katong in love ba kay mo, di ba? Matara, kabati lang. Ang uban gani hikap ras kamot. Kanang hikap sa kamot ba? Na ay mga signal diha kasuway sa kuan sa una. Antod gani karon usahay. Awa day mo signal des kamot diha eh. Kamong asawa og bana. Uy, kamong nga bugo ninyo. Gina. Mao na kanang nagkahigugma ay magkasinabtanay. Unya kay si Kristo na higugma man, nakasabot siya nga wa na sila'y pagkaon. Nakasabot siya nga gipanggutom na ang mga tao nga nikuyog niya kay dugay-dugay na silang kuyog. Nakaron ingon siya ato ning pakanon ang mga tao. Ingon sa iya mga apostoles nga wasad kay mahigugmas mga tao. Unsa man silang isulti? Papulia na. Ana. Ingos Kristo dili oy, kamoy mo pakaon nila. Kita mo'y mo pakita gugma nila kay kita biyay gikuyugan ana. Kasi oy, asa gud taw mig pagkaon? Di ba? Mao man din reaction. Mo na. Daghan bag pagkaon ang Pilipinas. Tubag ako. Nga nganong nang-abroad man ang kadaghanan nato. Kadaghanan sa mga professionals nang-abroad man. Nadaghan man dag pagkaon ng Pilipinas. Hoy. Tungod kay way gugma. Way gugma nga gitawag natog nasudnong gugma. Kay kana manggungwa mahigugma mobiya gid na. Posible sad nga nibiya kay wa higugmaa. Duha ra man na kabuok dihay kuan. Di ba na may nibiya sa pamilya? Wa magkuwang ang pamilya sa pagkaon, pero nibiya sila nga naman wa sila mobati nga gihigugma. Linyay mong tupad ina nibati kang gihigugma ka dinhi sa Pilipinas. Kumusta man ron ang atong mga senior citizens? Nibati ba nga gihigugma sila sa atong mga leaders sa Pilipinas? Kumusta man ang atong mga kaning mga labor force, kaning mga nangitag trabaho o nagtrabaho, nibati ba nga gihigugma sila sa mga leader sa Pilipinas? Kumusta ang atong mga estudyante? Nibati ba sila nga gihigugma sila sa mga leaders nato ros Pilipinas? Sige mlamugwa. Kumusta ang atong mga masakiton? Nibati ba sila nga gihigugma sila sa mga leaders sa Pilipinas? Kumusta ang atong mga military o mga pulis? Nibati ba sila nga gihigugma sila sa mga leader sa Pilipinas? Naay bag gahapon man tingali ito. Katong retired General Romeo Pukis, nagbakasyon sa iyang asawa dito sa abroad, sa iyang pamilya, pagtugpagis airport, gidakop dayon, gi-arrest dayon. Murasag si President Duterte ba, niadtog Hong Kong, pagtugpag yun, gidakop dayon, gidadayos dahig. Unya, maugya pong sistema ha, pagdakop, ang ato kunong konstitusyon, matod pa sa mga lawyers, na ama social media gisulti, nag-provide gid na sila nga kinsa tong i-arrest, kinahang entitled gid siya nga naa siya'y lawyer. Niadto dayon ang mga lawyers, diha sad ang mga lawyers. Ang usa gani ka lawyer, usa sad ka usa ka retired general sa atong armed forces, usa sa mga lawyers ni Pukis. Wa sila paduula.
Wa gid sila tagaig higayon nga makaistorya, makahatag sa ilang kana bang gitawag bag constitutional duty ang mga lawyers di ay naa man gina hastaan gi-accused naa gina siya constitutional right nga entitled gid siya og lawyer. Wa mao sad to si President Duterte una pagdakop ato wa paduula ang lawyer hasta gani ang iyang anak nga lawyer og iyang yung anak si Vice President Sara wa paduula sa mga pulis. So mo na ang ilarong giingon wa nagigugma ning atong kagamhanan karong nagda kay bisan ang constitutional right ihikaw naman mo na ang ipakaon di ay sa tao mao ang iyang panginahanglan. Ang ato yung higugmaon ang tao nga nanginahanglan. Ang taong nanginahanglan. Unya karon kay daghan man kaayong kawatan sa atong nasod unsa may ilang panginahanglan kanang gasigig pangawat trillions billions ang ilang gipangkawat angay ba silang higugmaon o dili kusga napataka lang mo angay kay naa sad sila'y panginahanglan ug unsa may ilang panginahanglan kaluwasan. Kay impirnohono na sila. Kanang tanang kawatan, padung na sa impirno. Labi na ginang ngawat gani ka gani og mangga, ngawat kag lubi, priso manggani kadayon. Labaw na mangawat kag manok, ngawat kag baka o kabaw o kanding, priso dayon ka. Ang mangawat og billions, trillions, dili na lang na priso, impirno na. Bitaw. Nilingay mong tupad. Nakapila na ka nakapangawat. Awagi mo makapanguha yun. Kanarabang kusog ay minguha, mausa na yung manguha. Karon ay kusog kay sila maingong wa. Diha. Kusog ay minguha, dagko kay gipangkuha. Human, nakabati ko sa interview ni General Pokis. Kay nakapiyansa man siya, niya gi-interview siya. Ingon dayon siya panggigipit ra gid ni. Unsa to nang panggigipit sa Cebuano kanang gipang-apikir ba o gilisod-lisod. Gilisod-lisod lang gyud mi kay nag-organize man gud mi og People's Initiative for Transparency and Accountability. Nya gi-interview sa iyang mga lawyers apil ng katong general na lawyer ningon siya lisod kayo imaginon kay ang kaso man gud ni General Pokis kay inciting sedition kay katong ilang People's Initiative rally nisulti man siya dito nga Marcos resign ug nganong ningon siyang Marcos resign kaning atong presidente ba nganong ningon man siyang Marcos resign kay matod pa niya grabe kaayo ang korupsyon wa nimo masumpo grabe kayong kinawatay wa nimo masulbad so sa ato pa dili ka effective na leader nya kon siya military siya kun ang usa ka general sa military tagaag assignment dili maka-execute unsa may buhaton dayon sa chief of staff or sa pinaka leader ilisan or taktakon or parisaynon. So, iyang gigamit ng maong tingaling prinsipyo nga ingon siya, better resign. Yan, iawhag sad siya sa mga armed forces, ayaw na mo support aning leader nga way nahimo. Kay, pareha sa danagong na kay leader niya, pulis ka or military ka, nya ang imong leader di ka maong mutuon sa inyong mga basic roles unsaon pag execute ang inyong assignment mo support pa day ka ana nga lahi man siya gibuhat withdraw yun support dito dapita giingnan siyang inciting sedition o gidakop siya dayon ana
Nya matod pas mga lawyers, lisod kayo i-incite, ingnon nimo si Romeo Poques nga inciting sedition kay retired general siya. 30 ka tuig kapin nga nag-alagad sa atong armed forces sa tininuod nga pag-alagad. Nya siya'y mounay og incite or magdasig og rebellion sa atong nasod nga sila'y tigsumpo sa rebellion, sila'y tigprotekta sa peace and order sa atong nasod. Dili oy. Iya lang tong constitutional right, freedom of expression. Iya lang gitagaan unta og pagpukaw ba kuno ang atong katawhan na magmata na ta. Kay ni ay dagko kay kinawatay nga wap agyod masakpi ang utok sa kawat. Yan ingon dito iyang lawyer o sa siyang mga lawyers, mao na ni Roy katawanan. Kay kitang tanan nahibaw nga naay dagkong kwartang nawa gikawat sa tong gobyerno, nya kinsa tong mosulti nga mauni ang kawatan, mao'y mapriso. Misulti si Diskaya, priso. Misulti si katong Sergeant Gutisa, akaron priso. Sulti si PRRD, priso. Sulti sila si Grijaldo, priso. Sulti karon si Poques, priso. Sulti si Saldico, karon gipangita na, pero pa mapriso. Ang wa mo sulti, katong kasigig dipinsa. Malaya. Wa yun. Muna, way gugma. Usaragi ako nakita diri, ang atong mga leaders karon wa mahigugma natong mga Pilipinos. Wa mahigugma. Dili nila ihatag ang atong gipangayo o gikinahanglan. Ang atong gikinahanglan nga unta mahunong na ning korupsyon, mahunong ning drugas, mahunong ning kinawatay nga billions and trillions of money. Naglisod tag maayo. Naglisod na ta financially. Grabe kamahal ang palitonon, why mga trabaho, why infrastructures. Nanginahanglan tag pagkaon, hangtod asa kutob ning ayuda-ayuda. Mahunong na unta ni. So kanindot mo, murabag unsa na, ang ilang pananaw ba? Murag nagka-trokis. Ang kitang mga tao nga na igo gyud sa kinawatay, ug naatay tumbukon nga mauni siya ang nangawat sa amo, ang authority, ikaw nga niingon nga siya mo'y nangawat sa among balay, ikaw mo'y kasuhan. Ang kadtong kawatan nga imong gisulti, mauna hinoy malibre. Ambot og unsa ning klasiha sa authority. Mao may nahitabo karon. Ang naay ni presentar og mga dokumento sama nang naas kongreso si Barsaga ni presentar og dokumento, karon si Libiste ni presentar og dokumento, ama oy gilisod-lisod og maayo. Ang kadto hinong gipangtumbok nila nga mao kuno toy mga utok sa kuan, wa imbestigari. Gilangan-langan, gilihis-lihis. Murabag nangayo kag pagkaon, ikaw na hinoy gikuhaas pagkaon. Nya kadto hinoong wa gutuman, ingon ko na daghan siyang pagkaon. Ngay tako ana, mao na hinoy gipunag pagkaon. Karon ang congressman mo giatakig maayo sa daghan kay misulti karon against corruption. Ang congressman gyud mo giatakig maayo. Gitawag naman gyud nila kunog mga congressman. Nya naa pagid sila karoy bonus pag-break karong kuani bonus pagid sila tag 2 million. Mao na noy gipunag maayo. Matod pa gani ni Rodante Marcolita kanang senador, niingon siya, asa naman tong 17 ka mga senador nga gimension sa atong witness, senador, congressman, wa lagi to kasuhi, wa lagi to imbestigara. Unya ang napriso, niingon man tos President Bongbong Marcos nga karong Christmas,
adto mo mag-Christmas kamong mga kawatan, adto mo mag-Christmas sa bilangguan. Wa may nabay kawatan nga nakuan. Priso. Naa di ay. Mao na. Why gugma? Wa na ganitay gugma mga igsuon. Ang pasabot ana, kung wa na tay gugma, giilisa na siya og garbo. Og unsa man ang garbo, ang akong kaugalingon mas importante kay kanimo. Mo na isultis garbo. Ang akong kaugalingon mas nanginahanglan kay kanimo. Muna ang ato ng sigyag tubag kung garbuhon ta ang ato ng personal needs o di na takakita sa panginahanglan sa atong isig katao. Munang ningon si Kristo, gitaptapa na ang imong mata og troso. Nya magsigi kag pangoriksyon sa imong isig katao sama nilang gibuhat karon ang 125 million na confidential funds sa Vice President karon ilag yung himuong plunder case aron ma-impeach gyud ang Vice President. Ang billions and trillions nga gipangkuha sa atong panudlanan gikan sa PhilHealth, education, customs, DHS flood control, DPWH, sa kapulisan, wa imbestigare, troso na. Dako kay na. Nitap-tap na sa ilang mga mata. Ang ilang makita ang puling ra dito sa ilang isig katao, pero ang naas ilang mata ang troso, ang korupsyon naas ilang mata. Ang ilarang kalagot o ka-insecured mo'y ilang nakita sa ilang isig katao. Mo nang ilag yung gukuron ang nakapa-insecured nila, ang nakapa-threaten sa ilang kunuhayng gitawag og power and authority. Mao ni siya ang problema karon. Si Kristo nagpakita nga ang iyang authority ug ang iyang gahom para gyud sa iyang isig katao. Lingi ay mong tupad. Inakanang kwarta nimo para ako na. Inakana rong imong kwarta diha ba para ako na. Sige, isulti. Oy mga parishioners, online o territorial, ako lang gini isulti ninyo for transparency's sake. Akong giblowoutan ang atong staff dinhi sa atong parokya gabi ni adto Miss Vikings. Eat all you can. Reklamo mo? Premyo to nila nga buutan sa kato mga staff, musugot lang og 4 days allowance o niya 7 days trabaho. Ana, no? So ako silang kuanan dito, ako silang gi-blowoutan, kusuga mangaon. I know, nasa ginagmay na og kaon. Sila lang pa diroy, sana all, hasta dito mga crew dito, ala pa diri mo din mga staff di parokya, kadaghan gud ani, nganong daghan makini sila pa diro sa may gibuhat ani nako, nagkuan, lingkod-lingkod. Unsa may gibuhat nako di kay imong parokya pa din nako adto alang. Nga daghan man kay ni. Nako, mao lang adto alang adto. Basta gipakaon ko ni sila. Sus, balik-balik. Paspas kayong balik. So, nalipay sila. May nila na once a year. Nya, kay paghuman ato, nangaluya naman, dali naman sa kayong naluya, labi ng ato mga tiwasunon, awa na, loyan. Dali kayong naluya. Inako, saon ka ni sila nga madasig. No, kani manggong mahigugma ta sa atong ato bang isig katao ba, maghunahuna tag, unsa pag yun makapalipay. Moto pag humana nilag kaon nga nagdugab-dugab na didto, ingko mangadto ta sa mall, panguha mo didto og mga items basta di lang mulapas og 500 pesos. Kamong tanan, sus nagpanon mi didto, tadaghana lang. Nakuyawan gud ang mga sales girl sa SM department store kay abig mga striker na mga kawatan kay ibaw biakas mga naong namo maguwang lag jotay mga snatcher. Pero lingaw kay nga to, nalingaw sa sila dito, pastang gubuta lagi, nindot kayo.
nanguli mi nga malipayon pero do na usa nga sige siyag pangita usa ka seminarista nga ni aron nato pariono na rabani sige siyag pangita kami sad nalimot sad mi niya og ang nahitabo nanguli nami og una pa siya ni text asa naman mo og wa siya kapalit kay gadaan na sa siyang item wa siya kwarta ningon siya bayaran siya wa na to nas padelsiano nako kaning seminarista ba usahay mahimo yung karnirong nawala nya kami sad nga na-enjoy na kay sa among gibuhat nalimot nami sa nawala nang lakaw rami wa nami maghuna-huna niya nauli siya dinhi nga way dala nay premiums na wala. Pero nalingaw lang sad ko nga nalipay ang ato mga staff. Kay kahibaw ko nining tuig 2026 daghan na sad mig kasakit. Trabaho to the max na sad ni siya. Di na may mag-expect og naa pa may mga allowances na kompleto. Basta trabaho na mo ang 2026 with your guidance. So badlo nga mi kung naamoy nakita nga di maayo sa atong mga staff dinhi ug among binuhatan badlo nga gid mi kay kamo maoy naghatag namog pagkaon amo sang ibalik ninyo ang serbisyo to the max. Ako'y inyong gipiyalan nga mo control dinhi sa atong mga pagkaon paningkamutan sad nako nga ikahatag yod ang panginahanglan magtinabangay ta na nya hinaut unta mutakod ni ngadto sa atong ubang mga leader sa simbahan man or sa gobyerno tagaan ginatog pagtagad ang panginahanglan sa kadaghanan dili ang atong individual nga panginahanglan manindog ta mga isip atong manluluwas si Kristo sad gitawag sa atong leader atong magbalantay nga isip usa ka magbalantay ug manluluwas sa katawhan kinahanglan mo set gid siya sa iyang kaugalingon nga usa ka panig-ingnan model or example nga ang tinuod nga leader kana gid ay dili maayo lang sa istorya kung dili sa pulong gyud og sa buhat makita ang iyang pagkamaayo. Sige, linyay mong tupad ing na maayo ka nga leader. Og dili leader ing na lang maayo kang magbalantay. Kinsa dinhing mga ginikanana nga mo claim ako padre maayo jud kong magbalantay sa among pamilya ta sa kamot. Ayo. Sa mga termino ana karon sa atong mga politicians ingon siya ipakitang resibo. Ang resibo mao man ang kamatuoran, mga prueba. Kinsa maroy maayong magbalantay sa nasod, grupo ni Marcos, grupo ni Duterte o grupo sa mga Pinklawan. Kana bang musulti sila nya do na dayoy suporta nga resibo. Ay nalamog tingog. Ato nalang ang pamalandungan. Muna, diri sa unang pagbasa, gihagit ni San Juan. Ingon siya, kung maingon gani kang nahigugma kas Ginoo, di man na makita, tagaig resibo, unsa may resibo, unsa may prueba, higugma imong isig kataw. Kay makita gina, mao na resibo. Sige kag simba dinhi kay nahigugma kas Ginoo. Siguro agyod nga nahigugma kas imong isig katawo. Kay dili gani bakakon ka matud pang San Juan. Bakakon ka budol nang imo. Budol. Karon daghan kayong magpanon. Matud pa gani prosesyon taron sanap walk with Jesus maron sa atong basilika. Mugikan na lang dito sa may puente dapit, mugikan, moabot na lang ang ulo ngadto sa basilika, wa pa kagikan kuno ang ang katapusang
appeal procedure pakagikan. Perti daghanang tao yun. Kana sang walk for Mary kuan man na Bernice next week. Perti pong daghanang tao igprosesyon nato. Nigika na lang sa basilika, hapit na lang moabot, o say moabot na lang balik basilika, wapa kagikan ang dapits ikog prosesyon. Parte yung tao. Nya nobina diha, 11 tingin nakabuk, 12 ba na kanobina mases gikas kaadlawon hangtod sa gabi des Pilgrim Center. Parte yung tao labi na kana ini kahapon na stilan murag yung magbaha. Pero ang pangutana pila man nato nga nagdebosyon ni Santo Niño o nagsigig ingon nga nahigugma ta ni Santo Niño nga dunay resibo nga nahigugma sa isig katao. Sa una diha pa ko sa kanang nag-opisina sa Kapa, kanang Cebu Archdiocesan Prison Apostolate diha sa may Patria pamantos una. Anha man na mamarking diha ang kanang mga adtog Santo Niño. Nya doon namin dito'y parkingan nga gibutangan na mo reserve for Kapa. Reserve for Kapa. Sus giparkingan man. Pag abot na namo nanay nagparking, nanay reserve. So nagparking ang ako sang driver, ang amo sang multicab, nya ang nagparking ra ba murag Fortuner. Nana ang multicab iya sang gino dito sa lubot sa Fortuner. Nya so then may among opisina. Ana pag humanas misa diha na gasigig yaw-yaw. Kisay ka parking, kisay nakalian akong sakyanan. Isog kay bababay. Ana gitok-tok mi dito. Uy kanang di ay gayaw-yaw diri nga kana ganing babae nga kana ganing ang iya ko nung alihan mugawas na siya. Gawas dayong akong driver. Una si Edgar man to. Nga desi ang babae, kapag yan, multicab lagi in town. Ako ma'am, ganing ako na, yung magipagin, kita na naman, siya, din man kagikan, ma'am. Diha, may sato niya, kita ka nang naigibutang, ma'am, reserve. Nganong imo man ang gipagin, kisam din, ako man, amo man dihang parkingan, kaya kami man mo itagiyan ng opisina sa Kapa, driver man ko sa Kapa. Pertigin niyang isuga. Paano yung masakyan ko eh? Dayon akong driver. Mo na nakuha ni mo dito, ma'am, sa Santo Niño. Sa kanang imong isa-isas kamot kanamo, maluoy kaunta kanimo ng ilaba, mo na imong batasan. Ako sa itong gipraise at tos Edgar, may pagkabuutan sa tos Edgar. Nainaw ta dugay pa ito mamatay. Ano ba? Oy, naidaghan diya, oy, managlali sa parkinganan, manag-away, unya, human, dayog ingon dito, kanamo, maluoy, kaunta, kanimo, nangilaba. Ay, diya ni mong tamparuson diha. Kanang prosesyon sa Nazareno, tos Quiapo, moabot nagtag 20 to 22 hours. Ang ilang translasyon, party to kaya pala yun, kanang gubot yun kayo, aron ingnon nga purtig yung, nindutang yun kunay. Pero tanawa ang Metro Manila, puiralas mga buutan, purtig yung daghanang basura, purtig yung huutan na pa'y nagparking sa mga karsada. Anya, maudin na giantosan ni Kristo, aron paantoson ni mo imong mga silingan, nahapit wa na'y agianan, anha na mo mag-marking, magbutang paglamisa dihas karsada, nga di na kaagi hinoon ang pedestrian. Mao din na hinungdan nga si Kristo nagpasan sa cross, aron iyang paantoson ang iyang mga isig katao. Di ba? Ngilingay mong tupad. Ing nabsundo na kos Nazareno, din ati ka paantoson. Ay gina. Na di na ti ka paantoson, sundo na kos Nazareno. Unsa maroy pag-antos sa inyong parish priest nga ang slat o pamahalin tanan. Unya, inyo kong tantangan sa akong pag-antos. Unsaon man? Kana palit og slat. Hutdan ninyo palit. Pila na maroy atong slat dire. Tanaw na to, tanaw na tong pila pay gipasan sa inyong parish priest.
Ang atong grace, ang atong halin, niabot nag 165,000 og 76 ka slots. Napay 534,924 nga wap mahalin, tag 100 pesos per slot. Gipasan pa nina kung 534,900. Nya na ni 70 slot challenge nga tag 7,307 pa atong nadawat. Ang atong PPSC niabot ng atong halin og 92,515, 7,485 na lang ang atong first part sa PPSC. Oh, di gamay na lang akong ipasang gaan na. Basig mahurot na nirong si Manaha. Niya tag 100 pesos ra ni, nya naa ni 162 slot challenge nga tag 16,200. Unya ang atong DPR nagsugod na day gahapon ang pag-evaluate, practically nagsugod na sila tukod pero giadto pa ang mga lugar na tukuranan nato ng contractors ni adto na. So tuloy-tuloy na. Niabot na ang atong natigo mga slots, 28,698 ka slots. Niya mo cover na nig mga 48 ka balay. Nindo tapakpak. Salamat kayo. Niya nasa ni ari nako gahapon ningon siya pader mo donate sa dunya ko para anang pabalay nako pila may mo i-donate din siya. Good for 5 houses. Nindo ta. Niya wa pa man sad niya gihatod hinoon so atong tan-awon kon madayon bagito basig moingon tag sulti mo lang kana butang ang gyud resibo. Resibo pero nalipay na lang ko man isaad siya, di ba? 5 na sad to kabalay. So mahimo na ning 53 kabalay. Wow. So daghan-daghan na. Sobra kuan 100 na ang ni-apply nato karon, sobra 100 na ka mga applicants para mabalayan sila. Katong nangabanlas ba? Baha. Niya, more or less, 53 pa ang atong makaya. Niya, wa ni mga CR ha? Wa gid ni mga CR. Niya, naay ning sulti na nako pader. Pwede may mo-donate og bowl sa CR? Nako, sige, ihato din dire. Doon ako nasad ko, kung saan man ang bowl, himoong lababo. Ang bawal sa CR may donate. Unsao na inigkaut pa lang daan para CR. Kuan man na siya gasto na magana nya mo. Ambot lang. Nako basta lang na. May na lang na. Nyag naasa ninyo maingon, "Pader, ako lay mo angkon sa mga CRs." Wow, ka very good ninyo. So ipalahos na tog trabaho sa kontraktor. Tukod balay. Na naman tingali na deliver nga bawal nga na bay. Oy, mga kamero na naman kuno deliver mga bawal. Mga 8 tinto kabok. Nya, kanindot no? Og nasa mingon pader, ako lay mo angkon, simple lang nga CR. Mo gasto siguro nag mga 15 to 20,000 na materials and labor kanang usa ka CR. Kaut niya. Pero mingon sa kang tagiya, kami lay kaut pader. Ana niya human naaman ka dihay bawol. Basin pa ba magtinabangay lang kay pag-adto sa atong contractors dito, giingnan man sila nga dili na sila mamuyo sa katong duol sa sapa. So naay uban gyud karon ang ato mong giuna katong dili mo balik og puyo daplin sa sapa. So ang ilarong puy-an na napay daghang mga kahoy nga limpyohonon. Muna nihangyo atong contractor nga pwede bag kamo na lay mo clearing sa area nya kami mo imutukod. Ningon sa dito mga tukuranan, o sige Brad, kami mo clearing nya once ma-cleared na amo mong ingnon aron nga mutukod na mo. Magtinabangay lang ba? Tinabangay. Masin sa mingon sila, aron mabutangan anam kay bawol dito CR. Kaan ko ani kana ganing kami lay kaut. Nya human kamo mo tinabangay ta. Kana mga silingan dito atong ingnon barangay kapitan, inyong mga barangay officials. Hala, ang simbahan mo tukod man dito balay, simple nga balay. Bisag mo ingon mo dito, padir di amami diri mga sa tawagan ng mga trabaho diya sa barangay. Unsay tawag ana? Ako mga manoyo pa.
Ikaw. Oh, kaut. Kaut, bisag nga. 2 meters lang. Makaut. Wala. Ato na nang mabutangan og bawl. Mga igsoon, butangan nato og resibo ang atong paghigugma. Mao ning salamat inyo ning gibutangan. Nalipay bitaw ko kung mo-analyze ta sa politika ug ato yung tanawon ba ug mopili tag mga leaders, siguro nato kanang mga leaders nga inigsulti nila doon na gid tay ma-verify sa buhat. Ang accusation karon sa atong present administration nga daghan og gisulting nindot pero dili mapamatud-an sa buhat. Ang pinakasikat, number 1 nga sikat kayo, ang flood control. Sa suna sa atong presidente ningon siya 5,500 flood control. Ni baha dayon tungod ni Karina o katong ubang mga baha. Few days after siya ni sulti ato. Unsay iyang rason? Nabanggaan sa barko ang flood control or na overwhelm sa kakusog sa uwan kay climate change. Nya sunod ato tungod sa mga basura nga wa mahipos pero sa dihang ning grabe na gyud tibuok na hapit na tibuok Pilipinas ang wa gyud klaro nga mga flood control niingon na siya ay ghost projects di ay ang kadaghanan substandard di ay nya gipangutana kinsa may gahimo ghost project og substandard imbestigahan pa nato ug ang resulta ang mga kontra nila sa politika og kadtong nisulti nga mauni ang resulta mauni ang hinungdan nganong daghang ghost project kay gipangawat di ay katong malita-malita og ubang pang nanulti kasagaran sa nanulti og ni witness nga mauni ang mga tao nga na-involve aning ghost og kaning substandard gipang priso na ang uban gipang cite og kaso nga citing sedition. Karon ay bag-o nga gihata-hataan na sad nga citing sedition ang iyang pinaka best friend sa ilang pamilya og number 1 supporter niya sa Northern Philippines si Governor Chavit Singson ni butyag sa social media sa iyang press conference naman na social media iya yung giusa-usa ang tanan nga mga example support sa iyang claim nga ang daghan sa gayong ghosts project sa flood control o substandard nga flood control on record, matod pa niya, on record sa government tuasad na hitabo sa Northern Ilocos Norte sa probinsya sa anak ni President Bongbong Marcos, si Sandro Marcos. Billions pod ang na-spent dito gikan sa 2022 lang hangtod sa 2025. Billions. Ghost and substandard projects. Naagid ilang resibo. Karon ang kaning bilyonaryo, sana channel ba na? Kusog kayo mo duki-duki ba? Ila din gipangutana ang Malacañang unsa may ikasulti. Kana sang ila dihang tigsulti kana si sana Claire Castro. Ditso dahil siya sulti, paninira lang yan sa ating administrasyon. Pero pangutanon, unsa may imong suporta nga paninira na? Wala, basta paninira lang yan. And then, niingon man si Governor Chavit nga, iyang hangyoon ang mga religious groups o ang tanan nga maghimo og malawakang rally against corruption. Nya mo adto sila Malacañang. Ingon sad siya nga, posible nga og iya ginang tumanon, masayit siya na sedition. Sana makasuhan siya citing sedition. Ano naman yan ana ba? Ditso lang dayo ingon ana, why support? Muna iyampo nato nga unta makat-on ata na kung unsay atong isulti ato gyung proybahan sa buhat. Kita dinhi naningkamot ta nga ang atong gisulti nga mao ni atong project once makadawat ta tag mga slots makita gyud
sa buhat. So far, makita ba ninyo na atay pruiba? O wa gani, pangutan ako ninyo asa manipadong pader, wa man ninamo nakita. Niya, malingaw ko katong gi-interview si President Duterte sa dayon na niyang exit. Gipangutana siya sa usa ka press conference niya. Mr. President, unsa may imong sultigid ba nga mao ginay murag legacy nimo, imong legacy sa imong 6 years nga pagdumala sa nasod. Unsa may imong mga legasiya nga imong isulti sa Filipino people? Tubag ni President Duterte, di na lang ko anak mo tubag oy. Kanawa lang, lingi lang gud mo sa inyong palibot. Lingi lang mo. Kanara. Why naong nako diha? Why nga nako diha? Kay di man sad na ako. Nag-alagad raman ko sa gobyerno. Inyo man na. Igo raman kong nialagad. Di ko mo claim nga ako ng legasiya. Lingi lang gud mo gud. Ug unsay akong nabuhat sa akong 6 years. Kana mo'y akong i-challenge ninyo. Lingi lang mo. Tanawas inyong palibot. Pero ingnon ninyong ako na. Ayaw anak. Kay ordinaryo ra ko nga nagtrabaho sa gobyerno. Mauna nga makaingon ta kinsa kahaani nila gyud ang angayan natong himuong leader sa atong nasod. Ang kanibang grupong Marcos, grupong Duterte o grupos mga Pinklawan magpadayon tag pamalandong nya ibase nato kanunay sa atong gituohan nga mao ang Ginoo. Ang nahigugma gyud sa iyang isig katawo mao'y maayong himuong leader. Pero kanang mahigugma lang panahos eleksyon, unya manghatag lag panahon sa eleksyon, manghatag lang og kwarta og mga suporta basta duna na siya pangayoong suporta para botasyon, ato na nang hunungon pagsuporta. Kay mga tigpakaaron ingno na, mga bakako na, wa na sila'y gugma nga tinud-anay. Kutob ranas bakba, tamis kayong paminaon, dali kinilang i-twist ang mga kamatuoran. Unya, why tungod lang kay naa sila'y gahom. Unya, kung imo yung i-press ang imong isyo, citing contempt, impeachment, or citing sedition, priso dayon ka. Pero kadtong mga gipang bulgar nga mga ngan, nga dagko kayong mga ngan, nga mo'y nagkuha sa dagko kuno kayong kwarta, nga naag yung mga resibo, na ay video, na ay record, na ay sinuwat, ingnon dayon, paninira lang yan. Ato na nang hunongon sila pagsuporta o kinsa man na sila. Gikan sa kinatasan, naris kinaubsan. Kay nag-usik-usik lang na sa atong kwarta. Matod pas gisulti ni Chavit Singson, di na ni nato padugayon, kay nahurot na ang kaban ng bayan. Hurot ng kwartas PhilHealth kuno, hurot ng kwarta sa naas mga government banks, hastas PDIC, pangkuha na, unya karon magsigi pag yung pangutang aron kuhaon rasad. Siya hurot na, sobra na kaayo. Doon na maging korupsyon ng atong nasod, kay ulado maginis korupsyon, pero ang tanang korupsyon na totalo nato gikan sa mga 20-30 years ago, totalon tong tanang korupsyon, murag hapit na malaboy sa korupsyon karong few years pa lang. Matod pa ni Chavit Singson, ito ang pinakamalawakan at pinakamalaking korupsyon sa ating bansa na nakita ko sa buong buhay ko. Sa tagal ko na sa politika. So nakaingon ko ba, doon na ginisi resibo? Kay politisyan man eh. Ako lang yung gi-highlight din kay ang Philippines, usa ka Catholic country. Puy anato ang gugma. Puy anato ang kamatuoran. Kada nato sulti, suportahan nato sa buhat. Kay matod pa ni Kristo, ang nahigugma sa Dios, nahigugma sa isig katao. Pag ingon yung Kristo diri sa atong ebanghelyo, kining
bahina sa kasulatan nga inyong nadungog nga gibasa natuman karon. Ang iyang gi-refer, ang iyang kaugalingon, natulala silang tanan. Kay before gisulti ni Kristo, iya namang giayo ang mga masakiton, iya namang gisangyaw ang maayong balita, iya nang gibuhi ang mga patay. Daghan na kay sa gihimong mga buhat nga maoy gimensyon diri sa gisuwat ni propeta Isaías. Nya una pa siya nisulti nga karong kining maong bahinas kasulatan na tuman sumala sa inyong nadungog nga gibasa. Kay siya nga nagbasa nakahimo na sa maong buhat. Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna di na kumuhunong og higugma sa slat. Ingna di na kumuhunong sa paghigugma sa slat. Sa ato pa kada semana nagyug kamo palit og slot. Nindota na no? Nya mamatay dayon ka nga naay gibutang the slatter. Nindot kayo. Igabot nimo sa Ginoo nakatatak na sa imong agtang ang slot. Nya unsa may mahitabo? Masud ka sa langit dili. Masud kay unsa may meaning sa slot? Sacrifice. So naka-sacrifice na ka para sa parokya. Nya love. So naka-express na ka sa imong love sa parokya. Nya offering. Naka-offer na ka para sa Ginoo. Nya dayon treasure in heaven. Basta nindo tadritso dayon ka sa langit ana. Manindog na ta kadtong nahigugma sa slot.